Ang lingawang alyan na. Wala ginagat sa Alicia. Hi guys, good morning. Ayan, buta sa tasa na. I hope you will be happy. Maligo ko karon og dagat kay muli na minza. Hindi nga magpamahaw. Gatas ang timpla. Lamig dali mo po guys sa kuan la applya kay pwede ra mo magdaog yung lutoon. Pwede ra po mo magpaluto sa caretaker dari. May kong lele ko na kung nabay bungag kuan. Pasyon. Sige mo kung panguha dari pasyon. Daghan nagbulig-bulig. Ilaw man ang mahinog na kanay. Mahilo. Wow, hinog. Green pa, green. Init na. Gahapon pagbakod na ha. Kuan pa dyan. Alasin ko pa dyan to. Naliit na ko karon. Uy, dagang buwak. Dagay langgam na ah. Wow, usa ka daw nga langgam ah. Ang hinahina jud deu. Umulipad ba? Ay, nanguha na sila ilang makaon. Arabog na wag tubig. Ato ano nang lipad? Ang lipad man. Wow. Ika na yung badbaw dari na. Dari lang matara da. Dali, ligo ito rin. Dali. Padaw ngayon mo lang. Ang lingawang alyan na. Wala ginagat sa Alicia. Munguli na mi. At na pumis bahay mag-aliwaros. Alam niya, para mas tayo iligo. Kapoy naman. Hangat na, hangat. Tapos na ang aming bakasyon. Salamat sa sponsor. O ganahan mo guys, lag mo daros kuan Applya Beach Resorts. Naana siya makitaan sa kuan Bakong Anda Bohol. Numadyo na rin ka na idagat ang na pa yung swimming pool. Muna ang kuan kinaganahan. Woo! Sige kadughangin oy. Naman akong ilis. Nagpakuha pa po kumarid sa manguli nami. Makamingaw na rin dapita kay dahil sa ate dahil kabuutan kazo. Hello! Si ate Arlene Tenyo. Mora si Zaray Kuan caretaker sa Applya. Nda, kabuutan kazo maabi-abihon. Hey, yo! Naanatanan, smiling, haniti mo sazaw, lami mo kanta, kalinti. Mubalik ako dahil punti kay Ari Miss Limuel mag-honeymoon. Ayaw ba naman? Pohon. Mag-ibot ako sa labhan. Kanauga na to. Lami na padiligog balik sa dagat. Nilam na rabag tubig.
Ito lagi. Ito na lagi. Nalipad na lagi mga sanggalat. Yung barok na. Kagwag na. Dah lagi mga gwapa. Mga lamiyon. Hai, dahil mga gwapa lagi. Mga lamiyon lagi mo, ma'am. Check-in raman na rin, ma'am. Or ikaw tag-iya? Ha? Ikaw tag-iya, ate? Di, uy. Check-in ka? Taga-asa ra ka? Tagalis siya. Hello! Liza? Hala! Tapos isa to, gwapa ka ito sa Daplin. Puti kayo daw. Marag artista. Tagasa di mo, ma'am. Tagasa mo? Tagbayan. Ha? Tagbayan. Asag bayan? Oo. Lagi repod. Oo, kulang. Alas 6 pinasikan. Aligo na ta na. Paglangoy na mo, kami ka nabuang naman nilang langoy. Kaya di harapin na rin suibis. Di ate rin dahil magkatikin na rin. Dito namin niya. Suway namin ang kita kung pwede mo to. Sabi ko namin. Shout out sa taga-Sagbayan, nga mga gwapa. Para ko agi. Habi, hinluan naman di ay. Hala, rakit talaga pantin. Bagar-bagar. Bagar-bagar nga saya. Anang hipas agang hinubuan. Okay na gazid pod. Hindi na gazid ingag nagtuto. Ay. Sangat kong maridyo. Ano ba sa kwarto ay? Okay na na, nagpatumoy rin isa. Oo na, dito dito. Dito naman ka. Let's go! Agoy pa yan. Bye! Dana Miss Bay na uli. Inza arekos malbiring ang tinimanan. Hala daga na hinog. Uy, ginawa ko ay. Mangiilig dito rumbi. Dada. Pag sila man ka ikot ikawi dahil hinog na tanan kasi pakitaan sila. Da. Mani jang arang hinugan ako rito ko abi. Uy, ako rito gawin. Tayang hug, turo to. Ada nga na bunga. Kana mga violet rabi ate pangabay. Hugasan natin. Hinog na. Ito na hug be. Kusa ta. Ikaw yung nagpuan. Na. Kita mo na. Nagamit ko ha. Ano pa ilain be? Kami. Ang hinog na sud. Kung uli na pod na hudbit. Uy! Dapat i-harvestin sa maribuhok. Uy, dapat sila Naghamay ko ha. Dapa, mitiri. Naghamay ko ha. Ano to? Agasawa naman siya na hinog. Dadaot naman na. Daghanan tani og katong nay sa kapunano pag ikaw skanding. Ay, saan naman? Yara. Ang tamisa. Basta ingani nga ba ulit na ang tamisa. Tilawin na Elinay. Na may lagi. Huwag man niya mong ipanguha na eh. Sayang. Ang itama na nabingan ni Daghanay.
Ha? Kilawin ng arang ka violet na eh. Nabuhi ang dalang usok na na. Karang ka violet. Tamis no? Tama hindi ay. Ayan na. Mura grapes no? Prutas nila ba't mukha-ungkar? Prutas na. Ko ala sa ubi. Usapa. Nami mali. Minsan yung sinabrali dir tanaw ra. Dali ra lagi manan ka tanay. Buya tadaghan na eh. Dari di ko mga dari. Napilik say. Dari tam. Hanay. Ha? Ha? Ah, Ako yung mudahon ang gingan nagjuta nagbubuhay. hala nabuhi jud. Nabuhi ba wala makakabuhi. Dali na lang mabuhi lagi ning Ang labong hinuon. malbira na mananam tadaghanay. Numasan na na ang badin. Atang ilibot sa atang bahay. Dali ba ta sa buhi nay? Na. Yan sa linsing na mamalags lagi. Kanili mo ni. Mamunga ra ba ni? Mamunga ni mabawog na ni. Kaya mabagat sa isang bunga.